Yun, Yamaha. And tanawa mga idol, unsa kadaghan wala daghan nag-stock. Daghan nag-stock oy. Napuno naman in town ni oy. Asa man ta parking ani? What is up mga idol? Welcome to my channel, Charles Motovlog. So, for today's vlog mga idol no, muadto ko og Yamaha nga branch mga idol kay magpa-service ko sa ako ang Sniper 150 since taas-taas na ni siya biyahe mga idol, and then murag kailangan na gyud siya i-maintenance mga idol. So muna moadto ko karon sa Yamaha nga dealer mga idol. Exact nga location nila mga idol is at bang sa Robinson's Galleria. So naa dito ang pinakadako nga sa tawag ani, I think pinakadako nga service area sa in terms of Yamaha nga brand. So mo nang atong adtuon mga idol kay magpa maintenance ta. Tanawa mga idol ang iyahang kadena mga idol kay luag na kayo, and murag risky na kayo ni magpadagan mga idol da. So sa atong paglakaw mga idol, atong isgutan kung unsa kaimportante ang maintenance sa atong motor. So siya mga idol no, sa dalan mga idol kay munaog sa ko. So padong natakaron dito mga idol no para magpa-maintenance sa ato ang motor. Actually mga idol, bago ra ning hugas si Sniper 150. Wala po ko'y pangalan sa akong motor. But sige lang, bago ako ning ipahugasan mga idol kay hugo na mood kaayo. And then bati kayo ba inig pa check up nato sa motor nga hugaw no, or sa ato ang motorcycle mga idol kay hugaw kayo. So muna akong gipalimpihan mga idol para nindot sa tanawon inig pa-service na to sa Yamaha. So talking about sa maintenance sa motor mga idol no, lahi-lahi ta og opinion ana, kay ang uban nagbase sa ilahang warranty booklet, or ang uban sad nagbase kung pila ilahang kilometrahe nga nadagan, or pila ka kilometers ang ilahang nadagan ng mga idol. And sa ako mga idol is nagbase ko na sa kilometers nga gidagan ako mga idol. Usa magud ni sa sekreto mga idol no, nga magdugay ang imuhang motor or maglong last ang imuhang motor, or dili ka maaberya sa kadalanan mga idol no. And talking sa maintenance food mga idol no, namanggoy uban nga wala gi-maintain sa dealer, namanggoy uban mga idol no, magpa-maintenance is sa other nga shop. Okay ra na mga idol no, para sa ako ang opinion lang, okay ra na mga idol as long as kailan nimo or suod nimo nga mekaniko ang mo maintenance or mo check sa imuhang motor. Ang sa ako lang yun mga idol no, ganahan mangugko og sa dealer magpa-maintenance kay i-check man gud nila tanan mga idol, from horn, from lights, sa kadena, and sa mga air filter nato. Unya mo hatag sad sila og advice nato mga idol no, kung unsay angay ilisan or kung unsay angay ayuhon mga idol. So mo na ganahan ko sa magpa-maintenance sa kasa mga idol. Namang gayuban mga idol no, after mapalit ang ilahang motor sa gawas na dayon magpa-maintenance, siguro kamao na sila mo change oil or kay bao na sila mo ayo-ayo sa motor. Opinion lang yun ako mga idol no, nga it's up to you kung asa ka magpa-maintenance sa imuhang motor.
So dool na ta mga idol no sa Yamaha nga dealer, naka-stoplight pa. So kung ganahan mo magpa-service dire mga idol no, atbang ra gini siya sa Robinson's Galleria. So siguro kaibaw naman tatanan no kung asa ang Robinson's Galleria mga idol. Ang atbang ana mao na ang pinakadako nga service sa Yamaha nga brand mga idol. Ang ako ang pagkaiba mga idol no, na sila service for big bikes and mga underbone basta Yamaha nga brand mga idol. So ubay-ubay na ang magpa-maintenance dito kada adlaw mga idol. Kay noon man sad good ang ilang mekaniko mga idol nga na train gyud og maayo. Yun Yamaha. And tanawa mga idol unsa kadaghan, wala daghan nag-stock. Wala nag-stock eh. Wa ka bae. Napuno naman intahan ni asa man ta parking ani. Dari lang ta mo parking mga idol. Daghan na nag-stock daghan kay sila stock mga idol. From underbone to big bike naa sila. Wow, kalindot. Bagong nangabot. So, okay na ta mga idol no. Managyud og pa-maintenance ang ako ang sniper. Nagaw na ding big bike diri mga idol Bag-o pang nangabot. So, may anta makakuha ta ni pohon-pohon no. So, thank you Yamaha. So at banggit siya mga idol no sa Robinson's Galleria. Alay lagi tingog. Wa ka bae. So kung ganahan mo mupalit og mga big bike mga idol no, naara sila din naara mga stock nga bag-ong nangabot. Ay, pero kita nagpa-maintenance raman ta. Fights. Tropika do. Ginagawa mo. Anyway, so manatag pa-maintenance sa ato ang motor mga idol no. Medyo nadugay-dugay yun kay dagan kay sila gipaayo or gipa change oil. Pero at least kita na sayo-sayo taguman mga idol.
So once again mga idol no, nara sa inyo ha, or nasa inyo ha na mga idol kung unsaon pag-maintain sa inyong motor. Okay. Kay ang ako mga idol no, naanad gyud ko kung sa dealer gyud ko magpa-maintenance. Kay ganan ko sa ilang service mga idol. Mayo mangud sila mo kuan, mo ayo and knowledgeable pod sila sa ilang gipangbuhat mga idol. So drill na ko tapuson mga idol no, ang ako ang short vlog. Ako lang i-share sa inyo ha kung unsa ka importante ang pagpa-maintenance sa inyong motor para dili mo maaberya sa inyong mga biyahe. So that's it mga idol, diri na lang ako tapuson ang ako ang vlog for today. Salamat dahil mga idol no sa pagtan-aw sa kaning vlog until the end. Salamat mga idol, and salamat dahil pod no sa mga subscriber nato na daghan-daghan na yung taon ta. And puhon mga idol no, mag-vlog sad ko about sa ako ang sticker kay nahumana na okay na og print ang akong sticker. So mo na nga to ang sunod nga i-vlog. Base next week na siguro na mga idol. So that's it. Dili lang ako tapuson. Once again, this is Charles Motovlog. Sa kato dahil wala pa ka-subscribe sa akong channel mga idol no, please subscribe my YouTube channel. And also like and share sa ako ang Facebook page mga idol. Once again, this is Charles Motovlog. Bye bye.